sa itong mga viewers sa Takna sa Pagtuon. Dalay ko ng Ginoo nga naghatag ka na itong gigayon nga makahimo na usab kita sa pagtuon sa usa na usab ka libro sa daang tugon. Kaniadto atong gitun-an ang mahitungod kang Juna, kang Amos, kang Mikias ug karon ang libro ni Habakuk nga dunay 56 ka mga bersikulo atong hatagan og pagtagad. Tululang ka kapitulo sa libro sa Habakuk dunay bugat nga pagtulun-an nga kini gikan sa pagsulat ni Habakuk mihatag kinig influensya sa pagkamaayo ngadto na sa tanan nga mga kapanahonan nga Kristohanon. Sa dili pa kita magsugod, ako kamong imbitahon sa usa ka pagampo. Amahan nga langit noon, dalaygon ikaw tungod kay nagahatag ka na mog panalangin sa pagtuon sa libro ni Habakuk, Trusting God's Goodness. Salamat Amahan, nga ikaw nagapanalangin sa tanan nga mga televiewers, mga kaigsuunan, aron nga ang among pagtuo labaw pagyud nga mapanday diha ni Ginoong Jesucristo. Salamat sa Balang Espiritu nga nagahatag ka na mog salabutan sa ngalan ni Ginoong Hesus nga among manluluwas. Amen. Daghan kitag mga viewers gani bag-o lang kitang gikan sa General Santos City og daghan ang mga kaigsunan nga mutagbo og mutimbaya tungod sa dakong kalipay nila nga dunay takna sa pagtuon nga gihimo sa Hope Channel Philippines Mindanao, labi na gid sa mga pamilya mga Abila o ni brother and sister Abila din sa General Santos City. Daghan pag-uban og dili na nato mahurot tungod kay ang atong panahon sa takna sa pagtuon ato gayong i-google aron atong matun-an makuha ang unsag gyud ang angay ipasabot dinhi sa atong trusting God's goodness. Pagsalig sa pagkamaayo sa Dios. Ang atong teksto nga saguluhon, key text. Habakuk 2:14 nagaingon kay ang kalibutan pagapunon sa kahibalo sa himaya ni Jehova, maingon nga ang katubigan nagatabon sa dagat. Usa ka positibo, usa ka malaumon, usa ka deklarasyon nga nagadala og pagtuo. Mao kini mga kaigsuonan ang naghatag kanato og usa ka panglantaw sa unahan nga dunay himaya sa Dios nga magatabon sama sa katubigan nga nagatabon sa dagat. Si Habakuk buhi nga saksi sa mga kasakitan sa mga katawan sa Dios, sa mga katawan sa Juda. Ang Dios nagahangyo kang Habakuk sa pagsalig kaniya. Apan si Habakuk namatay na lang nga wala gayud makasaksi sa katumanan sa mga saad sa Dios. Unsa kaha ang gibati ni Habakuk samtang siya nagatan-aw sa daghan nga mga kalisod nga giagian, mga pagdagmal, mga pagbiay-biay nga gisinati sa mga katawan sa Ginoo. Unsa ka ang gibati ni Habakuk? Sa diya nga hapit na siya namatay ug wa gyud siya makasimhot bisag gamay na lang nga sinyalis nga ang Ginoo muhimo og reverse sa tanan nga iyang nakita. Apan dinhi sa atong pagtuon, atong masinati ug atong matuhuan nga ang Dios nga atong gilagaran, usa ka Dios nga tinuod, siya ang Dios nga mahigugmaon ug wala siya nagpasagad sa iyang mga katawhan. Kung atong himuong awit ang kinabuhi ni Habakuk, mao kini ang posible nga mga lyrics, si Habakuk karon patay na. Tapos na ang kaugmaon, tapos na usab siya. Apan ang Dios nga nagasaad kaniya buhi og matinumanon sa matag usa. Dunay mga tao nga ang ilang handom sa kinabuhi maayo. Dagan silang mga maayo nga mga plano sa iglesia, plano sa ilang panimalay. Apan dunay mga katawhan nga gitugutan sa Ginoo nga mopahulay sa kamatayon nga wala nila nakita kining maong mga butanga. Ato kining i-aplikar sa ato ang presente nga kinabuhi ingon nga mga bag-ong henerasyon nga mga Adventista. Dunay mga kaigsuonan nga moduol kanako, Pastor, kuna ako'y salapi, ako lang gyud ang magsweldo sa tanan nga mga laiko, mga laymen. Ang uban mingon, Pastor, ako lang ang muhuman sa
atong gisugdan nga proyekto nga iglesia. Kung na ako'y salapi, na ako'y gipaabot nga mga panalangin, apan ako nakasaksi nga dunay mga kaigsuunan nga mipahulay sa kamatayon, nga gani sa diha nga sila mipahulay sa kamatayon, wa mangyud gani sila'y ikapalit og lungon tungod sa kalisod. Apan buot ba'y pasabot nga undangon nato ang atong pagsalig sa Ginoo. Tungod kay dunay mga maayo nga mga intensyon, mga maayo nga katuyuan ang mga katawan sa Ginoo, apan wala man kini nila nakita sa panahon nga buhi pa sila. Mao ni mga kaigsuunan ang usa ka tanghaga nga atong sulbaron. Unsa ang libro ni Habakuk? Nagasugod kini sa usa ka reklamo o pagmulo. Tungod sa walay hustisya, kanunay nga pagdagmal ug kadautan batok sa katawhan sa Dios. Mga pangutana sa man ini, asa man ang Dios sa diha nga nakabsan sa kinabuhi ang akong bugtong anak. Asa man ang Dios sa diha nga iyang alagad nagmasakiton na hospital nga kinahanglan og bayronon. Asa naman wala man gani ni tabang gani namatay nga nalunod pagyud sa dagko kay nga mga utang. Asa naman nga unta kining tawhana buutan man samtang nagkinabuhi nining yutaa. Matawag man to na siya nato og certified Seventh-day Adventist, certified Christian. Apan ngano man gitugutan sa Ginoo kining mga katawhan nga moanto sa daghan kay nga mga pagsulay. Unya na nga matay pagani wala gid sila makatan-aw kung giunsa sa Ginoo pag-usab ang ilang kinabuhi gikan sa dili maayo ngadto sa pagkamaayo. Unsa man di ay ang tinuod nga isyu sa kinabuhi mga kaigsunan. Ang atong Dios adunay opisina sa pagdawat sa tanang mga mulo. Office of Complaints and Discontent. Mao kini libro ni Habakuk nga nagatugot nga ikaw tao nag-alagad kaniya. Libre ka nga mohimo og complaint sa Ginoo. Libre ka nga mohimo og pagmulo sa Ginoo. Isulti ang tanan nimo mga grievances, ang imong mga kasuko, ang imong mga reklamo sa Ginoo. Kaya ang Ginoo adunay opisina niya na nga modawat department. Dunay department director nga in charge di ana. Mao kan ang Ginoo dili siya mingon, ikaw reklamador ka nga tao. Sige lang ka og gisgot sa dili maayo. Ang Ginoo wala nag-ingon ni ana nga undang na ang imong pagkakristohanon. Gidawat sa Ginoo ang atong mga mulo. Og siya adunay sugyot nga kita magasalig kaniya. Depende na lang kung unsa ang imong response sa Ginoo. Apan gitapos kini ang Habakuk gisugdan sa usa ka pagmulo, apan gitapos kini sa usa ka maanindot nga awit sa himaya sa Dios, sa iyang pagkamahigugmaon nga Dios. Mao kini ang kamatuoran. Gisugdan sa usa ka kasakit pagmulo, apan gitapos mao ni nindot nga libro mga kaigsunan kay adunay happy ending. Dili sama sa atong nahibaluan sa libro ni Hunas nga medyo dili kayo happy ending. Doon ay mga libro sa balang kasulatan nga di ta kabalog ang unsa ang ending. Libro ni Hunas, libro ni Pilemon, wa ta kabalog unsa natabo ni Onesimus. Apan gisultihan kita nga maayo ang ilang mga kinabuhi sa ulahing mga adlaw. Dinhi kining gisulti dinhi gisaad kini sa Ginoo nga dunay himaya sa Dios nga magapuno sa yuta. Apan si Habakuk wala makakita na ini. Kini gisaad lamang sa Ginoo. Sama ni Habakuk magahulat unta kita hangtod mapuno sa himaya sa Dios. Kanang pulong magahulat mao kanay usa ka ingredient sa Iglesia Adventista del Séptimo Día. Kay ang pulong Adventista gapasabot nagahulat. Og kun mao kana ang espiritu sa mga kaigsuunan, mga katawan sa Ginoo sa ulahing mga adlaw nga sila makahulat sa gisaad sa Ginoo. Tinuod dunay dili maayo nga atong nakita sa palibot. Unsay kasulti nimo sa bag-o lang nahitabo sa Oklahoma City? Usa ka 3 mile wide, 3 milyas, 4.5 kilometros or something like that, 4.8 kilometros ang gilayon sa tornado nga kalas og daghan nga mga kinabuhi, building og mga kabataan. Kung mangutana ka, unsa kaha
ang ikasulti sa mga tawo nga napiktahan. Mga kaigsunan, sama ni Habakuk, gisultihan kita sa Ginoo, hulat lang. Ikaw ug ako, kitang tanan, adunay mga wala matubag nga mga pangutana nining kinabuhi. Ang uban nahimuan na og husay sa Dios ug ang kadaghanan mahimuan og husay sa Dios didto na sa langit. Sumala sa awit, someday He'll make it plain to me. Someday when I His face shall see, someday I will understand. Kinsa si Habakuk? Siya usa ka propeta. Apan siya wala makig-istorya sa mga tao para sa Dios. To kay ang propeta unta maoy istorya sa mga tao may tungod sa gisulti sa Dios. Apan si Habakuk wala siya nagahimo niini. Siya ang propeta nga nagaistorya sa Dios may tungod sa mga tao. Siya ang nagbalita ngadto sa Dios sa mga mulo sa tao. Imbes nga ang trabaho sa propeta, siya ang magasulti ngadto sa mga tao unsa ang gisulti sa Dios, si Habakuk gasulti sa Dios unsay gibati sa mga tao. Mao kini ang kinabuhi ni Habakuk. Mao kini siya. Siya makikistorya, hinuon siya nakikistorya sa Dios para sa mga tao. Unsa man day nakita ni Habakuk? Nakita niya ang mga katawan sa Dios nga gidaog-daog, gipasakitan, gidagmalan nga walay hustisya. Unsay nahibuloan ni Habakuk? Nahibalo siya nga ang Dios gugma, puno sa hustisya ug kaangayan. Mao na diferensya. Kaya nakita niya ang mga pag-antos sa mga katawhan, apan sa iyang kasing-kasing adunay nag-away dito nga pangunahuna tungod kay di siya katuo nga ang Dios makatugot nga kining mga katawhan magaantos tungod kay nahibaluman siya nga ang Dios dili gusto nga mga katawhan niya magaantos. Contrary to his popular belief. Si Habakuk nagaantos na noon, murag di siya makatuo. Daw nalibog siya maayo, daw gaaway ang iyang mga pangunahuna may tungod sa Dios. Ang iyang nahibalaan sa Dios ug ang iyang nakita dili magkatugma. Ang iyang nahibalaan sa Dios nga mo'y giilagaran ni mga tawhana usa ka Dios nga puno sa hustisya. Apan ang iyang nakita dili mao. Sama ka nato karon. Mintras naa pa kita ning yutaa, sama ni Habakuk mag-aaway gihapon naa sa tungunahuna kung unsa ang gusto sa Dios ug unsa ang nitabo sa mga tao sa Dios. Apan nahibulong siya ngano nga nagpadayon nga walay hustisya ang maong pagdaog-daog. Ang iyang gikahibulungan kay ang tanan nga pagpangdaot daw mao na lang gayud ang magpadayon ug wala gayoy bisan anino nga iyang makita alang sa panimulo sa Dios. Murabag okay man nga dunay mga pag-antos pero samtang siya nagatan-aw naghuna-huna siya nga murag sige na lang magini og sa basketball pa ni pirmi na lang yung score ang kontra. Ngano man ning maayo man unta ning mga playera ni mga membro man doon ni sa Miami Heat. Ngano man di na magin sila kasyot. Mao ni ang gikalibugan ni Habakuk, mga kaigsunan, sulbaro ning kakalibog sa pagpadayon nato sa atong pagtuon. Ang makahibulunganong pamaagi mao nga miingon ang Dios nga iyang gamiton ang sundalo sa Babylonia aron pagpanimalos batok sa Juda. Kini nasamot og kalibog sa Habakuk. To kay nagagamit ang Ginoo og mga tawo nga dili tumutuo aron sa pagdisiplina sa mga tawo nga tumutuo. Unsaon nimo pagsabot sa paagi nga sama niini? Ang mga tawo nga gihulagway nga walay kasing-kasing mao ang magdisiplina sa katawhan sa Dios. But we pasabot kining mga tawhana nga dili gid kayo daotan ang disiplina niini ang maghatag og leksyon kadto mga tawo nga super kadaotan. Unsa may tabo kung tugutan nimo nga imong bata nga nakasala. Tawgon nimo ang imong silingan nga killer. Ingnon nimo, Brad, di na ko kagwanta sa akong bata. Bisag nahibalo ka nga imong bata, dili gyud sama kadaotan sumala sa ginuhuna sa imong silingan. Mayon ka, Brad, ikaw na'y bahala niini. Kay kini akong bata, di patuo nako, hala ikaw may mabunal niini. Mga kaigsunan, walay ginikanan bisan pa ang silingan nimo. Makakita niini nga sitwasyon, makaingon gyud dili maayo kini nga talan-awon. Mao ni nahitabo mga kaigsunan. Mao kini ang gireklamo. Unsaon niyo pagsabot niini? Ang Habakuk 1:17 nagaingon, iyabyab badiay niya ang iyang pukot og dili pagsayloan sa pagpatay nga dayon ang mga nasod. Ila naman ka iyabyab kini nga sinultihan dinhi sa Habakuk. Nakita nako ang mga sinultihan nako sa gamay pa ko. Sa diha nga nag-apil pa ko sa panagat nga kanabitong pamukot.
panapsay, mao gini, yabyab, tapsay, naipukot, kini nga mga pinulungan, gigamit dinhi aron sa paghulagway, nga daw ang mga katawan sa Juda, ang mga katawan sa Dios, daw luoy kayo nga gitapsay sa mga taga-Babilonia. Daw naglukso-lukso tuod kaayo ang mga katawan luoy kayo tungod kay gitugutan man sa Dios nga ang disiplina kanila mao ang mga katawhan nga dili matinuon. Tinuod ang Juda daotan apan sa tawhanon nga hunahuna dili sila sama kadautan sa mga tao nga maoy magdisiplina kanila ug maghusga kanila. Kini nakapalibog ug maayo ni Habakuk. Unsa ang husay niini nga kalibog? Basahon nato ang Habakuk 2 versikulo 2 kadto sa 4 nagaingon, og si Jehova mitubag kanako og miingon, isulat ang pananahon og himuang matin-aw diha sa mga sulatanan aron modalagan kadtong magabasa niini. Kay ang pananahon alang pa sa natudlong panahon og kini nagadali paingon sa katapusan. Og dili magbakak bisan kini malangan paabuta kini kay kini moabot gayod kini dili magalangan. Ania karon ang iyang kalag nagapaburot kini dili matarong diha kaniya apan ang matarong mabuhi tungod sa iyang pagtuo. Akong nahinduman kini nga teksto, dunay dako nga paglaom nga gitisok sa kasing-kasing sa Dios mga katawhan sa Juda. Ngadto ka nga Habakuk, ayaw kabalaka, dunay umaabot nga gisad ang Ginoo og kini matuman gayod tungod kay ang propesiya matuman kini bisan kini dili dayon karon matuman apan kini paspas ayang pagatuman ini sa diha nga mabot ang higayon. Mga kaigsuonan, duna kita dakong gipaabot ang pulong 70 Adventist. Ang tanan nga magkatawan sa Ginoo, gisaaran sa Ginoo, nagpaabot kita og sumala sa awit, meekly wait and murmur not. Kay ang matarong mabuhi sa pagtuo. Mao kini ang pinulungan nga gihulaman ni Martin Luther sa panahon sa Reformasyon. Ang pulong the just shall live by faith nga makita sa Roma 1:17, mao day kining pulunga ang gihulaman ni Martin Luther didto o ni Pablo didto sa Habakuk. Kini ang pulong ang matarong mabuhi sa pagtuo, mao day kini ang the unifying thread, the unifying line of all lines that connect us to God. Busa ang pagtuo atong pabarugon og dinhi nga pagtuo mutubo ang pagsalig. Og si Jehova mitubag kanako og mingon, isulat ang pananahon og himuang matin-aw diha sa mga kasulatanan aron modalagan kadto magabasa niini. Dili ba kining tanan muhisgot usa ka sambingay bato kaniya og sa usa ka mabiyay-baayon nga sanglitanan bato kaniya og magaingon alaot siya nga nagapatubo niadtong dili iya hangtod anos akana og kadtong nagalulan sa iyang kagalingon tungod sa mga prinda nga inagaw. Alaot kadtong nagakuha og daotang abot alang sa iyang balay, aron ikapahamutang niya ang iyang salag sa itaas, aron maluwas siya gikan sa kamot sa dautan. Alaot kadtong nagapainom sa makahubog sa iyang isig katao, kanimo nga nagadugang sa imong hilo, og nagapahubog kaniya usab, aron ikaw makasudong sa iyang pagkahubo. Alaot siya nga nagaingon sa kahoy, pagmatana, og sa amang nga bato, tumindog ka, makatudlo ba kini? Ania karon kini gihalupan sa bulawan og sa lapi og sa sulod ni ana wala gayod ing gininhawa. Usa ka pagdeklarar alaot. Limba ka alaot mga kaigsunan giisgutan batok sa mga katawhan nga nagabiay-biay og nagapanamastamas sa Dios. Ang katawan sa Dios gisaaran sa kinabuhing walay katapusan sa ulahi. Bahala na og unsay ilang magian dinhi nining yutaa. Pinaagi sa pagtuo, kini madawat sa tumutuo. Ayaw pagduha-duha sa imong pagtuo, o ayaw pagtuo sa imong pagduha-duha. Kini nahimong favorite nga station ID sa DXCR, Mountain View College. Sa panahon sa akong pag-eskwela dito, madungog nimo kini sa sayo nga kabuntagon. Igsuon nining buntaga, ayaw pagduha-duha sa imong pagtuo, o ayaw pagtuo
sa imo pagduha-duha. Ang mensahe sa Dios ngadto kang Habakuk og nganhi kanato mao nga kita magasali gayud sa Dios og nga kining mga dili maayo nga mga panghitabo sa atong palibot nga nagahatag ka sakit dili unta makatabon sa mahayag nga kisiguruhan sa iyang kaluwasan. Maunay gitawag nga sunshine after the rain. Daghan ang mga pagsulay, daghan ang mga kasakitan. Gani sa panahon sa katapusan gayud, daghan ang mga gitawag nato nga mga kadaot moabot sa yuta. Ang mga bagyo moapektar sa mga lalawigan, barangay ug munisipalidad ug bisan asa nga dapit ug mubiya kini nga daghan ang mga kinabuhi nga nakalas. Ug kung tan-aw nimo, eksaminon nimo kining mga kinabuhi nga nakalas, kung basahon nimo ang ilang mga pangalan ug tan-aw nimo ang ilang mga relihiyon, kining mga tawhana matawag nato mga buutan nga mga tao. Tinuod dunay dili mga maayo nga mga tao apan nasagol didto na apil sa kalamidad nga unta dili man to angay kanila. O gikan ini nga talanawon o gikan ini nga kasinatian mubuto ang usa ka pangutana, asa man ang Ginoo sa diha nga miatake ang bagyo nga Pablo nga nagadaot sa 200 kapin ka mga simbahan sa mga Adventista, nga nagakalas og mga kinabuhi, daghan kaayo nga mga kinabuhi sa mga taga Davao, taga Baganga, taga Katiil, taga Kumval, ug asa pa makyangkang unsa pa kanila ang mga dapit nga niabot sa bagyo. Asa man ang Dios samtang nagahimo og konsyerto ang choir sa PUC Garden Church nga diha napalungan og kuryente og diha gibalita nga aduna dadakong baha nga nitabo dinha sa Balulang, dinha sa Balungis nga nagkalas og daghan nga mga tao nga wala gani kalibutan nga diay niya ng panahon na mao na lang ang katapusan sa ilang kinabuhi. Asa man ang Ginoo, mga kaigsuonan, ang Dios nagaingon kanimo, ang panimalos moabot, ang pagpahayag moabot, ang katubag sa inyong mga pangutana ihatag ninyo sa ulahing mga adlaw, pagkinabuhi lamang uban sa pagtuo. Ayaw tangtanga ang imong mga panghunahuna diha sa Dios nga siya ang Dios nga mahigugmaon, nga puno sa hustisya ug puno sa kaluoy. Apan dili bot ipasabot nga dinhi ninyo taa lunlun na lang gyud pod kasakit. Dunay mga kasakit apan di po nato ilimod nga daghan pug kaayo og mga panalangin. Dili na mao nga sa atong pagkakristohanon, puros na lang yun po dili maayo. Ayaw ka na pagunahuna ang mga kaigsunan. Kining atong pagtuon diri, dinhi lang ni nahulagway sa atong pagtuon sa Habakuk. Nga kung doon na magali, susama-sama ni ini nga kasinatian, atong ipunting ang atong mga hunahuna o kasing-kasing si Ginoo. Nga mag-ingon, magsalig ako kanimo Ginoo. Nga sama ni Job, nakaingon siya, bisan pag mamatay ako magasalig kanunay si Ginoo. Hinumduman nato nga ang Dios nagaingon, tawga ako ug ako magatubag kanimo ug magapakita kanimo sa daghang mga kahibulong nga butang. Jeremias 33 versikulo 3. Mao kini usa ka model sa cellphone nga dili mahutag baterya kanang Jeremiah version 333. Tawga ako, unlimited call and unlimited answer. Mao kana mga kaigsunan atong developon. Ang Habakuk Kapitulo 3 naghulagway sa usa ka matinuoong awit sa selebrasyon, kadaugan, kaluwasan nga giandam sa Dios sa iyang katawhan. Si Habakuk nagpatunga sa iyang unahuna kagahapon o sa iyang unahuna ugma. Ang iyang presente nga sitwasyon, nakita niya pinagi sa mga mata ang dili maayo, apan siya gibugsok sa Dios sa duha ka mga kadaugan, sa panalangin nga gihimo sa Dios sa nangagi, og sa iyang saad sa umalabot, mao na nga si Habakuk ania karon apan ang iyang unahuna puno sa paglaom tungod kay ang Dios nga iyang gilagaran mao man ang Dios nga nagasaad sa tanan nga mga maayong butang. Busa ang nagpatigbabaw sa iyang kasing-kasing ug unahuna
mao ang kadaugan taliwala sa dili maayo nga kasinatian. Ang katapusan mao ang usa ka mahimayaong paghulagway sa kadaugan, dili kadautan. Kay bisan ang kahong higira dili molambo, ni may mga bunga diha sa mga balagon, ang buhat sa olibo makawang, ug ang kaumahan dili muhatag sa makaon. Ang mga karniro pagalaglagon gikan sa mga turil, ug didto wala nay mga panon sa baka sulod sa mga kamalig. Bisan pa niana magamaya ako diha kang Jehova, malipayon ako sa Dios sa akong kaluwasan. Si Jehova ang Ginoo mao ang akong kalig-on, ug ang akong mga tiil himuon niya nga sama sa mga tiil sa mga baying lagsaw, ug palakton ako niya sa mga hatag-as na kong dapit. Bisan kita gilibutan sa mga pagsulay, ug bisan unsa nga mga dili maayong kasinatian, ug human sa atong pag-ampo, daw nagpadayon gihapon ang atong kasakit, hinumdumi si Habakuk, ang propeta sa Dios, nga bisan wala siya'y nakita nga sinyas nga ang Dios muhimo og milagro o mga pamaagi aron sa paghunong sa dili angayan, siya nagsalig gihapon sa Dios. Mao kini ang kinahanglan kinabuhian sa mga katawan sa Dios, nining nahibilin nga panid sa kasaysayan sa atong kalibutan, ang pulong mabuhi kita sa pagtuo. Mao kini ang bag-ong version sa kanta ni Habakuk, trust and obey, for this is the best way. To be happy in Jesus is to trust and obey. Daghang salamat, ang kalipay o ang kalinaw, ania kanunay sa tong kasing-kasing, tungod sa kasiguruhan nga ang imo og ang ako nga Dios nga gilagaran, usa ka Dios nga puno sa kaluoy, gugma o nagasaad, nga kitang tanan, adunay usa ka dako nga selebrasyon nga himuon inig padayag na ni Ginoong Kristo, kinsa mao ang atong gihulat, usa ka manuluwas ug magakinabuhi kita ngadto sa ulay katapusan. Amahan nga langit nun, adunay mga kaigsunan nga susama ang mga kasinatian ni Habakuk. Apan salamat nga ikaw nagahatag kanila og paglaom pinaagi sa imong asaad, nga kami magkinabuhi pinaagi sa pagtuo, nga kini nga pagtuo maoy nagahatag kanamo og kusog sa pagsalig kanimo tiliwala sa daghan nga mga pagsulay. Amahan, salamat sa panalangin nga among nabatan karon, ug sa mga panalangin ngadto sa mga viewers doon na sa balatian, palihog gikapa sila man, og salamat sa imong pag-ayo kanila karon. Unsa man ang ilang mga suliran, salamat sa imong paghatag kanila og solusyon ining tanan. Kay ikaw ang Dios nga maluluyon, mahigugmaon sa walay katapusan, sa ngalan ni Hesus. Amen.